nagkabuka na siya kanina. Nagkabuka na. Pagbuka na magulay. Agang gulay. Ay, adobo, kini. Dalawa kayo, duha kayo luto. Tawag pagkuhan. Gas, gas. Ano rin, daily routine rin niya ito. Ha? Daily routine. Daily routine. Luto, kaon. Then luto na po. Yeah, presyo sa gas. Lagi presyo sa gas. Presyo sa gas karon 50. 50 dirham. Sa piso, bilang piso. Paano na siya? Ano mo na? 500, tapos 600. 600, no? 700. 100. Ito, anong ba? Grabe ka sagbot ko eh. Luto na tirada ni guys. Madanig lingawan diri, luto, kaon, tulog. Duty gamay. Duty gamay. Kaon ako. Kaon dako. Busog. Kaon gamay, busog dako. Luto ng adobo karon. Yeah. Kuha guys, certified ba ni sa DTI? DTI certified? Certified na DTI na. Yung ingredients na diba? Paminta, toyo, suka, sibuyas, bawang. Probado na sa DTI guys. Kaya DTI, ang kalong sabaw. Probado na. Nakakali siya ikuan. Sibuyas, dahonan, sili, kabuko. Probado yung po sa pan guys. Sa DTI. Okay. Sakto mong timplada ni. Kung katong gusto makaton sa kwan guys, kung gusto makaton sa pagluto, bukutan na lang mo, mag-comments lang mo sa kwan. Comments down below. Then among kanon mag-reply lang kung sa yung mga procedure. Kinigit Tinolang Manok man eh. Wala na namo na kuha ang proseso ni, pero nasagol na kanina. Tanan approved by DTI. Yan lang mag-ipa-approve, no? DTI magkaroon magluto. Kanina, kay Silio. Nakaluto na po ni Kanon. Luto na. Wala na yung kuhan guys. Uy, napaday kuhan. Hindi pa makaunon. Hindi kalimtan ng kuhan pichay. May dahon sa sili. Kaya lang. Dahon sa sili sana. Dahon sa pichay na lang. Pero aprobado pa rin ito sa kuhan guys. Nagulay man. Sa DTI. Ito normal ano. Gusto mo ginas? Ha? Hindi mo. Ugba siguro. Ha? Ugba siguro sa pag-oronis, no? Ugba siguro. Kaya kung papicture mo masaya niya, kaya mag-renew kayo na process yung kwan. Bisa niya.
Huwag mo ko duty yung mas buntag. Awag ma. Mami dito ma. Sa oras. Masa oras mag-duty mo sa era ko. Mga aso ba sutso? Sutso pa mas mulakaw. Oh, pwede po nasusuta to. Okay ra la sutso? Steady lang po dyan guys, kaya sabi natin pangaon ron kay maluto din kuhan. Tinolang manok. Yan eh. Uy, gasaso na yun. Bukal na. Pwede na, pwede na. Pwede na dyan? Pwede na, no? Uy, kirimi. Mula gini yung trabaho na mo dito guys. Tuluto guys. Luto. Dahil ito pizza itong miyaging adlaw. O katong kuhan. Isaw. Isaw na Isaw. Agkoy, wala huwag yun nato napakita sa itong kuhan na. Mga fans na to. Isaw. Subusog bata ka barbecue. Gilang. Masa ka itong kuhan, ano madlawang itong kuhan. Okay, isa. Guys, wala sa anak